Sa kaawit. Ay nga daw kanyang tanan nga mga suking tigpaminaw ni handunganan sa sakawit, ingon man sa mga artista nga magkatag kinabuhi ning akong kaagi. Tawdal ako sa pangalan nga Dinis. Apan sa di ko pasugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Ikaw nga. Recorded by X Thunder Gaming. Go! Ato ta sa haunted house ha? Ha? Hadlok kayo, goy! Tiyo lang, goy! Talawan na gano'n. Sige na mo. Dalan tag-flashlight ko. Umunin nyo na dito! Oh, umuun. Uun ka na, oy. Way, ungoy. Dali ka na. Nako'y flashlight din eh. Dua ka buhok. Tagsa ta. Magtay ka! Umunin ang tanay! Dili ka. Wala di ungo. Di. Talawan sila, oy. Wala mo. Ito taon na. Buhay! Go! Unong, go! Unong! Uy! Nahadlok sila! Ano, ha? Hala! Lagot! Hala! Naglagot ka sila isa! Ha? Dali na kita na sa managan! Agto na kang kuyo sa Sibugaw? Oo daw. Ato ko patiwaso ni mami og daddy na ko. Tugtaod ba ita magkita ini? Ana gid daw. Amping din niya. Ang piso dito, gaw! Unsa? Muad pa ka sa tong farm? O mami. Maayo hinuon na. Maayo gud na. Kay taod-taod na sad baya nga wa ka makabisita dito. Gamay ba ka atong ilas ni mong adto? Mao lagi dad. Don't tell me, Dennis, nga hagbong ka na sad, ha? Mami. See? Ay, mo nang gusto kang muadto sa farm kay naglikay ka makasaba na mo din, he. Mami, pasag din ang gugubod. I'm your only son. Exactly! You are our only son. Pero unsa na lang ikasulti sa uban na mo, ha? Nga wa may makapitol sa kagahi sa imong o? Nga ikaw raman ginuntang usang among anak. Han, relax. Let him enjoy his life and pasag di siya nga makaton siya sa iyang mga sayo. Mao tingaling wa gyud na makaton ng bataa because you are too easy on him. Bahala mo diha. So, kanusa mga mulaga? Go! Kumusta? Ha? Mas di gwapo mo garon? Salamat daw. Nibisita ko gaw kay napulaan ako dito si Boy. Mo ba? Pila na kakabok chicks imong biktima dito, no? Go. Kay nandun ka itong duwa ka mga bata nga nanghadlok na to sa una? Si Kuan, si Ruth ug Iza? Oh, nga nung day. Asa naman sila ron? Niya pa magyapon. Pero mga amiga na to na ko ron. Mao ba? Good. Mubawas ta nila daw. Ha? Tay boss. Mubawas ta. Ingna sila. Padtuwa sila sa haunted house. Munya gabi. Kita na sa mga hadlok nila daw. Unsa kaw? Bro, sure ka nga mga nito ron? Ha? Mga ni sila? Lagi. Sure lagi ko, bro. Ako bugin lang. Pero manang pang sila hantod karong gawa? Ano gaw? Oh, ikaw? Babae nga. Napatay. Tawa gaw. Nagadugo siya gaw. Inawag ng pulis gaw. Dali! Dali gaw. Dali ko. Go. Balik ka sa agi gaw. Balik ka sa agi gaw. Dali gaw. Dali. Go. Wala lagi din yung babae nga. Nagbuyod din niya. Uy! Sige, magiging pangatlo ka mo. Gisultihan ni Buboy daan nga maong gusto kang
Anion mi kay imo ming hadlokon. Mo ni gyud na lang kanamo. Okay na gaw. Di may lan. Sorry ka ba? Bulag. Ikaw ah. Sige katawa. Tingalig, bati kay kagmao mo. Mauhang ka doon, wali ako na nimut ang tangan ng maskara nimo nga imong gisulod. Sukat ganina sa inyong pagpanghadlok na mo. Ayay day haladay. Bati ko no kagnaong day Ito, oh. sige maskara. Di ay ha? Bati kog naong? Oh, Anya, unsa na? Bati kog naong pala nimo? Day, dali na oy. Dili ko gusto makigatubang sa taong ang bugiro. Oh, babush. uy. Go, go. Gusto kong kigilay-ila itong sa do. Katong nakamaskara. Recorded by X Thunder Gaming. Ay, sige. Kaon una diha ha. Anang snacks na kung giantang para nimo. Salamat eh. Ma, yan ako. Oh, bas maayo. Kay di akay bisita. Ikaw? Hi Isa. Biyaan una tamo ha. Nagpunta ka din eh. Nia. Nibisita ni mo? Wakoy plano mo dawat og bisita ron. Nagkakabiyot lang. Pauli na. Kay dili ko makikistorya nimo. Oh, Unsa? At nga mo siya sa eskwelahan? Ogaw. Karon pa ko nakafeel og sama imigaw sa usa ka babae gid ka. Aw, ikaw no? Bye ninyo. Ay, Hi Isa. Ikaw na sad? Nagunsa ka din eh. Pero magsamok mo kay ka? Wa ka ni eskwela? Sa pagkakaroon, naundang ko pero kung konsulton ko nimo, magtarong ako. Unsa? Tara na. Snacks na, libre na ako. Dili ko, busog ko. Sige na, good. Sabay na lang ako. Pasod na naman imong bike sa luyos akong sakyanan. No thanks. Tadiyot, Uy, flat akong bike? mau ganing sabay na lang ka na ako. Time para good. Ikaw mo nag-flat, ani? Ay kabla ka. Ipadara na ako nag-vulcanizing ugma. Sige na, sabay na ako. Dili ko. Dili ko masabay ni mo bahalag maglakaw ko. Oh, ayaw good. Ikaw no, arti kay ka. Salamat gani ka, nagitagad ka. Nga kumburo na no? Probinsyana kay ka. Bahala ka. gaw. Wa mi kay gusgawas din eh. Gusto kong ma-relax lang una ako gaw. Mawanin lang una ako, Dre. Mag-usal mo ko si Manong ni ako din eh. Gaw, abin mo. Yung ibigay si Iza eh. Ha? Ano naman? Hospital eh. Oh, mag-usal sa si Manong kay gilantan og maayo. Saon mo gud na flatan mo gud kuno siya kausa sa iyang bike. Unya, timing kayo nga nag-uwan gud. Nya, nara ba na heart disease si Iza? Kung kinahanglan na siyang mag-amping. Oh, Unsa daw? Sige. Dawaton ko ni imong bayad hulip sa among nabayaran sa hospital. Tungod kay ikaw man di ay nakasa. Pero in taon ayaw na tugos ba ha? Sorry kayo. Diha. Sorry gi kayo. Ma? Isa? Sorry. Nangayo na siya pasaylo na ako siyang nabuhat nimo. Hala, biyaan una tamo. Nagunsa pa man ka din eh. Sorry kay Isa. Naibaw ko naglagot ka na ako, pero... Diya ka na. Kagkabiyot lang. Unsa ba? Buhii ko. Okay. Nakagusto ko nimo, okay? O, karon pa nin ako ma-feel. Wa ko may bawag unsay inaan nimo nga gusto kong mag-effort jud ko. Mag-effort ko bayo. Oo, probinsya na ka lang, pero lahi ka sa mga babae nga akong naagian. Dili ko dautan nga pagkatao, Isa. Please, hatagi kong chance. Ila-ilahaon ako.
before ko mo i-judge. Thank you. Promise, di tagit ka pasakitan. Promise ha. O lagi, karon nga week, dadunti ka sa amo. Unsa? No way! Dili ko musugot na kanilang babayhana imong ikarelasyon. Mami, Ayaw kong supaka, ha? Kung magtuman ka wagid sa imong gusto, Dennis, wa kay masunod gita na mo sa imong daddy bisag piso. mom, Dennis, O dili na nimo ma-enjoy ang mga butang nga gi-enjoy nimo karon. i-prove na ko ni mo, mami. Nga kaya na akong mabuhi. Bisag uwa ng mga butanga. Dennis! Isa, dali na. Maglayas na din eh. Dennis. Dili sa blalim ang among naagian ni Isa. Tungod sa akong inahan, pero defied gid na ako ang akong love ni Isa. Hangtod na nilabay ang pinakatuig, nakadawat sa mami namo. Ug sa pagkakaroon, ninyo na ni Isa. Ug may duha na mi ka anak. Dini na ko ug daghang salamat. RMR. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ko tumangikalan kaagi ni Dennis nga taga Davao City. Uban sa awit ngayon kita kayo. Awit kaya kalahan. Ikaw nga. Ang siyang